palakasin ninyo ang loob ng bawat isa at magtulungan kayo tulad ng ginagawa ninyo ngayon. Ito ay hatid sa inyo ng MX3. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Gapon yan o sa bang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dunduyano Senior alias Veritas. Sige po nang mag-auban na din sa estasyon ng atong mga kasama sa technical side, si kasamang radioman Danny Luod, ugusab si kasamang radioman Tax Ilumba sa gawas, si kasamang radioman Rinaldo Cuenca o si Kion Ilumbarin. Pasiunang patimbaya sa gihapon sa atong station manager, ang amahan nato dinhi sa istasyon, si kasamang Edgar Dagumo, bana sa iyang mga kaubang mga radioman. Laing adlaw sa Ginoo, mao nang moingon gihapon ta, maayong adlaw sa Ginoo ken ninyo o ken atong tanan. Okay, nga itong pizza karon, pizza 29 sa bulan sa Setyembre, tuig 2019 pagyapon ha, 2019 pagyapon ta. O Domingo karon, so adlaw sa Ginoo, o niningadlawag itunong pod ang pagsaulog nato sa atong pagpasidungog sa atong kena bang gitawag na to o kanang pangu sa mga anghel Saint Michael o usab si San Gabriel. So atong gihandong pod karon ang pagpasidungog sa maong mga anghel. Okay, pag natinahod ng ating paminaw, sanglit wala pa mayun nato gihuman ang katugaling pagtuki nato sa Mateo 5:17. Mauna nga tuguti ako sa pag-subli usab pasiuna sa tudling sa Biblia nga atong mabasa sa Hebrohanon Kapitulo 7, versikulo 12, no? City 12 sa The Book of Hebrews. Mone ang atong mabasa. Bili ko no? Hebrohanon City, Kapitulo 12, Versikulo 12. Kay kun ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Kun ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Mone ang tudling sa Biblia ang dili kaayo tagaan ba o importansya sa ato mga igsuon nga labi na gyud sa kanang gitawag na tug separated brothers and sisters.
kung specific yun ang ato mga igsuong Seventh-day Adventist. Siguro basin mo ingon mo nga nung naka-sentro, naka-focus mo na pag-ayaw si Berita sa Seventh-day Adventist. Tungod kay kanang Mateo 5:17, ang kugay kaayaw mo gamit ana ang mga Seventh-day Adventist. Naapamangguta sa tema, Mateo 5:17, mauna nga, dili yun nato malikayan, nga matumbok yun nato ang ato mga igsuong himulag sila, no? Mga Seventh-day Adventist. Kay lagi, na ay mga practice nga Hudeo, nga ilag hapong gipadayon, kay nagtuo sila nga ipadayon gihapon. Sama anang ang pag-obserbar, pagbalaan niya ng Seventh Day of the Week kung Saturday. Kaya sa atugod sa Katoliko, landong mantong jiwi Sabat, ang gipaabot nga katumanan ana ang Lord's Day Sunday, adlaw sa pagkabanhaw. Umuna ato ah. Nga dili man na sila musugot ana, kay para nila violation of the law man na paglapas mong kuno na sa sugo. Now, atong hinumduman nga si Kristo baya, doon ay hinay-hinay nga giusab diha sa pag-obserbar sa unsao na pagsaulog ng adlong igpapahulay. Diba? Kaya lagi, sa tagna ni Jeremias, ang Diyos magbuhat o bagong kasabutan nga lahi sa daan. Buot ipasabot nga mag-expect gudtag mga kabaguhan sa bagong kasabutan. Kaya kung parehas gudtanan, unsaon pagtawag o bagong kasabutan na kung parehas, diba? So mauna nga pag anhi ni Kristo kay iya namang sugdan ang bagong kasabutan, mauna ang hinay-hinay nga doon na siya igipang usab sa mga praktis nga Hudeo nga pang temporal ni adto nga pulihan na niyang pang universal. Oh, di ba? Oh, niya si Kristo kung iya nang gibuhat, magsugod na siya mga kausaban. Timan ibiya nga si Kristo giakusahan nga galapas sa balaod, di ba? Di ba wa mo ka bantay anak sa Biblia? Si Kristo giakusahan nga naglapas sa adlong igpapahulay tungod kay dunay siya hinay-hinay nga gipang-usab. Kay lagi katong daan landong. Ang daan nga pag-observe, pagbantay anang adlong igpapahulay, stricto kays nga tanan kana lang maghaling ka maglungag ka gibawal na bisag bubiya lang kas balay. Diba? O nya, kung makalapas ka ng adlong ipapahulay, batuon ka hangtod mamatay sa ato pa physical yun nga dit penalty ang ipahamtang nimo. Na si Kristo, diri sa pagsugod na niya sa bagong kasabutan, gihinay-hinay na niya o usab ang angay mausab kay bago namang kasabutan. O nya, abi ninyo mga igsuon, kining pag-usab god, dili na siya ingon insigida usab dayon tanan. Diba? Dili na insigida usab dahil tanan. E gani ka ng pagdili sa pagkaugdugo, gi-appeal pa manggihapon na sa unang council sa mga apostoles sa buhat 15. Pero si Kristo gasugod-sugod na siya og usob sa angay usbon. Particular yun ka ng mga ceremonial practice. Unya si Kristo, kung doon na siya gipang-usab, nga dili na estrikto, akusahan siyang galapa sa adlong igpapahulay, di ba? Muna nga, dili ikatingala, kini pong iyang simbahan, kining iglesia po nga iyang gitukod, kung doon na po'y pang-usbon ani kay kinahanglan yung mausob, akusahan po nga galapas sa adlong ipapahulay. Sa malagian ang pagbalhin, gikan sa Saturday kung Seventh Day of the Week, nga to sa First Day of the Week, nga mauna po'y gihimo na itong ikapito. Kay ang atong giisip na po dayon na itong First Day of Work, ang Monday naman po. Muna nga sa Catechism 1166, ang unang adlaw simana, gitawag na itong gipasabot diha sa 1166 sa Catechism, the new Seventh Day, ang bagong Seventh Day. Okay, ang Lord's Day lagi, fulfillment of the Sabbath. Ang Lord's Day nga Sunday. Basahan ninyo ang Catechism. Kinadya sa Catechism ang atong interpretation. Nga nung mubasa man tag-Catechism, kay kung mubasa lang kung kag-Biblia, now, ang pangutan na God, kung Biblia ra atong basahon, dili man takahibalo giun sa pagsabot sa mga authorities ng Biblia. Di ba? Kung iba man gani nga tungod kay walay fixed interpretation ang Biblia, mauna nga ang nagbasa sa Biblia, lahi-lahi o pagsabot mo, bitaw na daghan ng relihiyon, karon agi anang lain-lain nga pagsabot.
Pero kung mangutana mo ni Veritas, unsa ang pagsabot nga maoy ipalabi ni Veritas, siyempre, kadtong pagsabot sa mga authorities, katubang gipadala, meaning gitagaan og authority sa Ginoo nga manudlo. E dili man na kay bisan kinsa may atong paminahon, naa sa Roma 10:15, unsa gingon ni Pablo sa iyang sulat sa mga taga-Roma diha. Unsaon kuno pag-preach o pag-sangyaw kung wala siya gipadala? Ambot pasabot gi-authorize. Kung wala gi-authorize ni Jesus Christ, so wala gyud kay authority nga manudlo. Na ang pangutana, kinsa man ang may authority manudlo aning mga pulong sa Dios kining Biblia. Siyempre, katong unang gipadala ni Kristo ang mga apostol. Mabasa na sa Juan Kapitulo 20, versikulo 19, hangtod sa 23, katong nag-ingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Direktamente yun nga gipili ni Kristo ang iyang gipang-authorize ang mga apostoles. Ang pangutana karon berita sa atong panahon karon wala naman ang mga apostoles. Kinsa man ang gi-authorize sa mga apostoles nga moingon ta nga naa nila ang authority sa pagpanudlo. Now, sayon ramang kayo na, unsa man ang paagi sa mga apostol kung mag-authorize sila? Unsa ang paagi sa mga apostol kung mag-authorize sila? Now, pinagi sa ordination. Kanang gitawag na itong ordination. Dili man siguro ta makabasa tingali, litra por litra o pulong ordination. Pero ang ipasabot ana na sa Biblia. Kay ang paagi sa mga apostoles pag-authorize, kanamang ilang ilay ang ilang hands ngadto sa ulo sa pag-authorize nila, di ba? Pandungan nila sa kamot. Ang ilang pandungan sa kamot, sa ulo, meaning gi-authorize ka. Gi-authorize ka. So kanang gitawag na to na siya og ordination. Na kung tanaw na to sa history, tanaw na to sa kasaysayan, kinsa man nga ordination sa pundok tinuhuan, ang nasumpay gyud, maganid gyud na to pagpalik panahon sa mga apostoles. Now ang Katoliko ray maka angkon ana nga tinahud nga ating Panginoon. Okay, naagali tay klaro kayo ani nga dili gyud ni testimonyo gyud sa Katoliko, testimonyo ni sa mibulag gyud sa pagtuong Katoliko ang atong mga igsuong Iglesia ni Cristo, no, sa ilang pasugo magasin pinitsahan pasugo magasin April 1965, dugay na ni, wapa kumatao, ano yung kinatao ko, 1970 man. Niya, kinilang pasugo issue, 1965, do April. Sa page 46, doon na tayo mabasa nga ingon ini. So we don't question the claim of the Catholic apologist that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Dili, kuno sila mo question o mo supak, no? Sa pangangkon ba, sa mga Catholic apologists, po pasabot kami, mga defender sa Catholic faith, no? Dili, kuno sila mo supak nga ang Catholic nga simbahan lamang, no? Klaro kayo, we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles, no? Ang Katoliko nga simbahan lamang maoy makasubay sa iyang kagikan nga maganid pagbalik ngadto sa mga apostoles. So kay Katoliko ramang kuno may makasubay sa iyang kagikan, sa iyang history, balik panahon sa mga apostoles. Ato pa, nag-admit sila nga sila dili sila ka-trace. Dili sila ka-trace. So kay Katoliko raman ang makatrace sa iyang kagikan nga maganid yun pagbalik panahon sa mga apostoles. But pasabot, kining ordinasyon sa atong mga obispo, maog yun ay ang klaro nga nasumpay sa ordinasyon sa mga apostoles. Di mo do, ang authorized preacher yun. Niining Biblia, niining atong pagtuong Kristuhanon, ang mga obispo. Tingali mo ingon mo, nga nung giapil man ang mga pari, ma-authorize gihapon ang ubang mga pari tungod kay giordinahan man po sila sa mga obispo. Di ba? Giautorize man po sila sa mga obispo. So, authorize gihapon ang pari na to, no? Dili lang kay mga obispo. So, mao na, no? Iniagod kung atong tamdan ko ng Roma 10:15 authorize gyud. So, mao na nga
Makaingon yun ta nga dili yun kay bisan kinsa atong paminawon aning magtudlo aning Biblia. Tanawa na bisan kinsa ay paminawon nato aning magtudlo aning Biblia bisag wala, walay authority. Nadaghan ni atong relihiyon. Nadaghan, klaro kayo ng Roma 10:15. Unsa o man kuno pagsangyaw kung wala gipadala sa to pag-authorize. Di ba? Niya kay klaro man na si history. Ang authority na aman sa mga obispong Katoliko. So sila mo ay may katungod, mo preach aning Biblia, mo interpret aning Biblia. Kay kung bisan kinsa ang mo interpret aning Biblia, magkalanrakas kyud ta mo bitaw kini ganing atong institusyon, ganing atong Pilipinas. Naa man gyud tay Supreme Court, di ba? Kay kung bisan kinsa ray mo sabot o tanang mga tao nga mubasa anang mga libro sa balaod, unya ang ilang interpretation final o isipon nga insakto, nya managlahi mangyud ang pagsabot sa tao, kay di mangyud magpareha. So ang pangutana diha, kinsa man moy final arbiter sa pag-interpret anang atong libro sa balaod. Na moingon ang atong gobyerno nga ang Supreme Court. Ang Supreme Court moy final arbiter. Oh, so mao na ngano man gituyo man na parang dili ta mabahin-bahin. Do na tay guide unsaon ta nga dili mabahin-bahin. So ang giya nga ang Ginoo magtukod jud siya grupo nga gi-authorize niya nga ang interpretation ana nga grupo final. Kay kung dili siya maghimo ana na ang pangutana ron diha, kinsa may paminawon? May man ang Ginoo magsigig mag-uban diri kay madiretso yung authorize, di ba? Yun sila, panaugo na lang unta na ang Ginoo, na lang unta na siya sige diri, pa sigurado gyud nga siya may atong paminawon. Na ang pangutana po diha, si Kristo katong pagkayab niya ngadto sa langit, wala na ang personal niyang authority, pero ang iyang authority, yamang kong gipasa sa iyang simbahan. No, klaro kayo ng Mateo 18:18, so ang inyong idili, drisyuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Lucas 10:16, mura ganin nag-Kristo, adi kay mura, makaingon yung nag-Kristo, diri sa yuta ang kanang iyang gipang-authorize. Basahan ninyo ang Lucas 10:16, naingon siya nga, ang naminaw ninyo. Katong mga pinadala ba, mga authorized. Ang naminaw ninyo, naminaw sab kanako. Ang wala naminaw ninyo, wala sab minaw nako. Sa ato pa, ang tingog na ay ni Kristo, ang iyading pagbuot, atong mahibawan sa iyang mga gi-authorized diri sa yuta. Kinsa man, una, mga apostoles. Niya, kay kinsa may nagkapuli sa katungdanan sa mga apostoles, history will show us. Ang uban, di raba mo tuwag history. Di raba mo tuwag history ng uban. No? Sa ano lang, no? Kana din kinabuhi ni Rizal, history man na. Naman na sa history. Katong Dark Ages, katong Inquisition, katong, The Crusades, panggamiton manggali na nila sa ato mga igsoong na himulag sa pag-atake na to. Kaya nga itong simbahan, dili manggod ikalalis po. Napoy mga dark, napoy mga dili maayong nga history. Na, dili, prayas na gunagot sa simbahan ni Kristo. Dili manggod ta makaingon, bisag ka nang naalang sa Biblia, di man ta makaingon nga limpyo gyud ang history sa iglesyang gitukod ni Kristo. Nga nung moingon ta nga limpyo, di ta kaingon limpyo gyud, na may gahudas, di ba? O gato di ang gibuhat ni Judas. Si Judas, usaman to sa mga apostoles, gano'ng malagay, nahugawan malagay ang simbahan na itong higayon na. Kaya doon ay usang nga nag-Judas. Si Pedro gani, bisag gisugo siya ni Kristo. Gitugyanan pagyugyawe, but pasabot, gihimo siyang prime minister, di ba? Gitugyanan ng keys of the kingdom. Gihimo siyang kanang mayordomo. Si Piatgalis Pedro, iagaling gilimod si Kristo, di ba? Dili na garantiya kung dunay mga dark, dunay mga aban ang maong simbahan, maingon na dahil tanga nga dili na tinukod ni Kristo. Yan, gihulagway po na ni Kristo sa Mateo 13:24-30 nga ang gingherya ni Kristo diri sa yuta sa dili pa ang iyang second coming. Gihulagway nga na isagbot, dunay trigo, but pasabot na ay mga buutan, na po yung mga dautan. Na sa tagna po ni Jeremias sa 5:26, giingon diha nga, niingon ang Diyos diha nga, sa akong katawhan, daghan kayong dautan. Na gitagta na na. So kung moingon ka nga imong grupo puros buutan, puros mga maayo, adili na mao ang iglesia o gingherian sa Diyos nga gisgutan sa Biblia. Now, balik ta atong Hebrewanon City 12 mga tinahod nga tigpaminahon. Sige, ingon dire. Kay kun ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod.
niya kanus aman ang pag-ilis ug pagkapari. Siyempre diri sa bagong tugon. Kay lahi man tong pagkapari sa daang tugon, di ba? Kato na man gali teksto diri sa Biblia kung ako malimot sa Malakias nga gisawa ito mga pari sa daang kasabutan. Hinumdum ko doon na gali mga dili katoliko nga ilan ang gamiton sa Malakias nga gisaway sa Dios ng mga pari. Ila dayang itumbok na mga pari na sa bagong kasabutan dili na mao. Kaya ang gitumbok anang diya sa Malakias ang mga pari muna sa daang kasabutan iyang gisaway. No? Dili man na ang bagong pari na diri sa bagong kasabutan. Pero kung ato po rin nung tunan yun ang bagong kasabutan o ang history sa Christianity, diligid po noon ta magkapang magkaikyas ana. Okay. Sa history na manggid po yung mga pari ang mingon ta personally, wala yun ka tuman sa ilang katungdanan yun, no? Naangit po sila isipyat, di ba? Ato manggaling mga Santo Papa, doon na po yung mga Santo Papa na to nga maot o kinabuhi. So, munang dilay po takalikay, nga naangit po mga pari sa bagong kasabutan nga naghimo o dili po maayong example. Pero dili tanan ha, kaya giingon lagi niya sa Mateo 13:24-30, doon ay trigo, doon ay sagbot. Sa tupa, doon ay maayo, doon na po'y dautan. So, dili exempted ang ato mga leader sa simbahan ana. Pero kung mangutan na mo, asa may daghan biritas kung maghisgot tag Santo Papa? Unsa may daghan ana nga ang daotan o ang maayo? Now, kung mubasa tag history sa mga Pope, mas daghan man ang buutan. Tanawara ko ninyo sa history, basa mo. Kaya ang galing pangkutlo-kutloon manggali sa ato mga igsuong nahimulag, pipilar man ang kalugas. Di ba? Pipilar ang kalugas, mas daghan ang buutang Santo Papa kaysa mga Santo Papang buluyago ng ilang kinabuhi. Pero kung general na, tanan na mga tao, di lang kay leader, tanan na mga tao, na sa Jeremiah 5:26, daghan ang dautan sa akong katawhan. Mo na isulti sa Diyos. Niyabot ba ipasabot ni mo biritas nga makasulod ay naaday madaot mga daotan nga malangit kaysa katauhan sa Diyos daghan mang daotan? Dili po. Kaya kanang pag-ingon sa Jeremiah 5:26 nga daghang daotan sa akong katauhan, referido na sa wala pa ang final judgment. But pasabot na pa diriba sa mga pagsulay. O sa atong present time, sa atong panahon ron, daghang daotan. Pero sa adlaw pagukom, general judgment, lainon man ang sagbot o trigo, simpre, gantihan ang trigo sa tupamayo, silutan ang mga daotan. So, sa ganti, sa langit, puros na punta din tumayo, di ba? Eh, limpyo naman dito, di ba? So, mauna. So, ang atong itagad pag-ayo nga, dunagi pag-ilis o balaod. No, dunagi pag-ilis. So muna nga, kung ang simbahan niya dunay pang-ilis dan, katumanan lang na sa giingon sa Biblia nga ilisan usabang balaod. Pero naapoy tudling sa Biblia nga ang balaod sa Diyos dili mausab. Magkalibog na no, magkalibog na. Now ato, rasayon rin kina sabton, ang balaod sa Diyos dunay kanang gitawag ceremonial. O kung sa pana, kanang ceremonial langkob na naoban. Ang oban ana. Unya, ang balaod sa Diyos, doon na po'y moral kanang napulo kasugo. Moral o natural, bisan pagbagong tugo na dili po na usbon sa mga authority, kay common man na pras anang dili mangawat, dili magbatunog laing Diyos, kanang idolatry, bawal yun na, kanang pangawat, kanang panapaw. Sumo na, dili po na usbon po sa mga authorities, kay common law man na, kanang balaod moral. Dili na usbon po sa mga authority. Kaya common lagi. Pero katong balaod, ang initure niya, disciplinary, ceremonial, basta ng mga pista, ceremonial man na, pwede na pang usbon. Nawa naman tayo igong panahon. Now, atangin ninyo mga suking digpaminaw sa sunod na po kay ato ng ipadayon, di pa na ito ni tapuson, no? Kaya akong i-plaster diri, nga dili tanang kausaban violation of the law. Press good anang kanang bautismo na to sa daang kasabutan, tuli mana circumcision niya, gipulihan mana, giusog manag bunyag. Uya, muingon day kapag lapas sugo na, dili pagtuman na, kay ang bagong kasabutan doon naging mga kausaban. So atangin ninyo sunod, no? Domingo kay ato ning ipadayon, kaya wak naman tayo higayon.
By the way, karong alaon na, masin maka-appeal gapunta sa kanang sangka, no? At ang ininyo, o sa alas 8 sa gabi sa Catholic Faith Defenders. Isang lidwa naman dahil kong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan, diri sa Diocese de Polog, ang atong obispo o ang atong mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon, samang oras sugistasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PSVR, Tatak, RMS. Ang Pride with Fabric Conditioner, ngayon may blooming na bango ng Sakura. Labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming na labada for Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, Pride, Sakura muna. Pride, Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World Class Quality. Miss, basta na germicidal soap gani? Diin man diri. Itong ordinaryo lang? 1,700 pesos ni. Ha? Huh? 14 pesos ang sabon, tapos 186 tambal sa diarrhea, tapos 1,500 doktor o hospital. Suma total, 1,700 pesos kinitanan. Pwede nga nana, kung ipalit mo, katong ubang sabon diha, trust only safeguard. Protect against a broad spectrum of germs. Hasta katong mahimong hinungdan o bumi, alipunga, bisag diarrhea. Diin mo na lang na, miss. I won't compromise. Sa safeguard na ko. Buy one, share one, sale promo at Roseye Optical, your professional eye care provider. Call and bring your relatives and friends and avail the buy one, share one promo for complete eyeglasses or the red tag discounted frames, prescripted eyeglasses.